sulod na misa Jardín de Señorita. Hayahay. Sir, magano mo dito unyang duha o ka na mag-picture mo dito, mag-prinap-prinap mo dito. No, di ba? Musakay-sakay dira. Yan. Kapi-kapi, no? Niatbang pa dito sa Mount Apo. Relax lang, hindi mo gusto na rin. Lingkod. Wow. Wow. Sir George, sige. George ko. Hey, senyorita, senyorito. Gikan sa Sawata Central. Yes. Gikan sa bukid. Gikan sa bukid mo atong bukid. Sana lang bukid. Mo nang murag taga bukid. Ma'am, tagpilay bayad, ma'am? 110. Dara ma'am ako, ma'am. Thank you. Ay, napuno siya kabulakan niya kanang utot-utot. Ay, sorry, napil ko sa... Ay, wow. Yeah, welcome to Jardín de Señorita. Direct kay Mountain Resort. Oh, ay, white ang ilahang ko adir sir motif sir. Oh, Tambal na gubag. ay, tama bulat nindot nakita naon ba no? Nindot magud ilang lugar sir. Bulak na sa to, tambal na gubag. Gubag. Oh. Ang diri istambayan mahapon ba, no? Meron na Yan. hindi kapi-kapi, no? Niatbang pa dito sa Mount Apo. Relax lang, hindi mo gusto na rin. Lingkod. Ay, oh. Uy, wow. Different colors. Na. Tila ikaw buli ko. Yeah. Mo gid na ang hindi ko ma-achieve mo. Nga gusto ko matira. Tila ni buli mo. Unay. Ano ta? Unay karon unay. Ay, oh. Wow. Ang hindot iyang mga ano sir, no? Jen. Ano kayo mga bulak? Ay, nag-ano sila? Nag-green na. Ay, nindot dila sir. Ganun. Enough. Sige, ato ito kabuang. Awang mga bulak ni sir. Sir, kamo ni ma'am sir. Daw ay naman. I-video. Mabayaran pa yung kana. Sila kayo bayad na ko sir. Ang bulak, oh, bulak. Oh? Dahlia. Amo diba Dahlia sir? Dahlia no? Dili na po isa sa Punaw. Kadire po siya, pero sa atuan na din. Dili na po sa ato ka. Dili po yun. Bugnaw lagi ni siya. Na may mabuhi sa ato. Yellow nga Dahlia. Hayahay! Sir, mag-ano mo dito unyang duha o ka na mag-picture mo dito, mag-prinap-prinap mo dito. No, di ba? Musakay-sakay dira. Oh. I-background ko dito kato or kani ano. Wow, Dahlia. Dirita. Sir George, sige. George ko. Jardín de Señorita.
violet ang mga bulak here. Ang bulak, hala. Ang bulak, niya ilang balay. Wow. Ang balay na mulak, ma'am. No? Kayo kay choreographer ba? Paminaw pa ha. Paminaw ha. Taro. Nice one. Napo dia Jen? Sakay dia Jen? Torta diri ah. Ha? Ha? Gan lang. Ang mayana sa ato bulak diri sa kapatagan nindot na siya. Okay, human na itong paglagaw sa Jardín de Señorita. Adto na punta sa next destination. A few moments later. Hey, maato na po kita diri sa Montefreo Garden Resort. Gane. Excited ko. Ara. Musaka na kami ditoy. Say. Shout out kay Papa ni Mushay. Out siya. Si Say. Say. Kidiri. An extremely annoying shift later. Maon na ato sa kaon oh. Kung sa'yo sinisod sa kaon. Tingani din sa inyo ha. Yes. Tingani din sa inyo ha sa West Virginia. Hello mga dudes, karon kay pauli na mi diri na mi sa Santa Cruz. Manihapon sa midaan dinhi dapin sa bye-bye. Ayan. A few moments later. Surprise nga gift para sa nag-retire sa Ma'am Weng Molina. Para sa imong mana, para sa imong sa imong pamilya. Sige daw. Okay, ako tungalan. Count. 1. Surprise ko. Napa? Kuota pa. Okay. Sana all na ikuuton.
Ma'am, kabalo ka mo. Bating dahon ka. Gusto ba na kati? Manglaba! Sorry ma'am, una lang gila mo na kayanan. Pamangkula na, was na apa. Wow, unsa man na? Unsa na? Sige ma'am. Sige, imo lang na ma'am. Alimango! Ay, unsa? Wow! Unsa na tibak? Wow, wow, wow! Unsa na ma'am? Unsa na ma'am? Open the briefcase. Wow! Yay! Thank you. Yay! Yay! Yes, thank you. Thank you, Mameng. Yes. Wala man taga. Oh my God! Wow! Sa tanang maestra, ug gwapo nga prinsipal sa Sawata Hernan Core Central Elementary School, daghang salamat kay sa inyong grupo, inyo gihapon kong gi-enroll. Lingaw, birte ka bibo dito sa kapatagan sa atong pag-stroll. Ug ako malipayon kay naka-apil ko sa celebration ni Ma'am Wilma Molina kay mo retire na siya sa school. Thank you very much, Ma'am Molina, and congratulations. Daghan kayong salamat sa lamiang pork lechon. Thank you, Ma'am, and God bless sa next journey. Hangtod sa sunod nato nga panagkuban, malagaw ta, sabay ta, magtour ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!